Continue. Continue. Relax lang. Ayaw ta na sa bus box. Ay, nasa ubos. Anak lagi yun. Wah, kapaspas. So hey, what's up mga legs? So for today's video, we're gonna have a camping in Mount Manunggal, Balamban, Cebu. Karon is stop kami sa the pork shop because palit may pork. Oh, nana may dura ilang nananini. Nananini. Naatili. Apot kami. Camping kami. Tig-18. Bordo mo. Wala mo. Kulog-ul. Kami tamang camping. Kami atines. Dagkan talamig. Kulit mo. Ayaw mga. Kuya. Nag-awat ko na. So guys, now na mong girent kasi kanan guys, wa kami nakahuman, wa kami kaadto. Ayun sila nga 10 AM pero karon ka 12 na. Ikaw, ano sasulti nimo? Ganon na ito. Wait, ano nga doon? Papap. Papap. Uy. Bye-bye. Ay, naya, ay, Sige daw, uy. Bakit papa ko? Nakalungan naman. So guys, sa tanggong may karon dire guys, kay na overheat ang sakinan di mi kalavda so magluto na lang mi dire. Kay para nikabot na mo dito, mag-snack-snack na mi ni nikabot na mo dito kurang-kurang. Ay, so koji. Puro kapila namin nakagian anak niyo. Ni? Ano siya? Smile. Loya ni nila oy. How's life here? Abot na. Papay ma! Babay mo. Papay! Mong paninglon. Kana mong rescue. Apan kong mag-share. Nami, rich. Naabot nami guys. Ay, mama. No, ayo diri. So guys, karon is naabot na mi sa Mount Manananggal. Hi, El. Tugnaw, El. Tugnaw. English, English.
Oh, muna to ah. Naka-set up na daan. Guwapo na ba oy? Sunset bro. Sunrise na ta. Sunrise na yun. Sunrise na ta. Huwag tayo sunset ron. GoPro bro. Di siya ginang lakaw kanina oy. Lakaw lagi. Ya El, mau niya mo ang ulam. Vivia El. Vivia El. Huh? Huh? No ang Vivia El. Buang. Ayan natin. Okay, sila. Allah si Hata gatumpuan tunga. Tahu na gas tunga to. Bro, berbel bro. Ah, na ikaw ni Lapnis. Kape black. Kape black. May kamay. Inom ka dok? Inom ka? Inom ka? Naka-biscuit rab? Nich, kaya rin Nich. Suotin. Bawa puyuh. Ha? Chin? Oh, utin. Kita ko din. Tugas boy ma? Ano mong mga tent. Saan na din? May kakain ako. Saan na siya? I'm Superman. Dangog sa kailang ko na eh. Ha? Ilang El. Hi El. Mana tuh? Nich. Saan?
Wala. Mo dito lang. Paano ka matapagawan? Huwag ba ni mata si AJ? Katakulan. Saan naman eh? Yan na dong. Gamay lagos. Paana. Gamay na ko. Bubas ng tubig. Pugnaw pang tubig sa ref pag ko ano. Di-ref na dyan siya. Pugnaw raday. Day, may ka. Saging, ginamos. Saging dong. Lips ah. Namahoy. 8 ano na ka doon, Jabe? Huwag pag-8. Isa. Layat. Napugin na ka na. Anak. Ani, kani. Oni, padako na ni. Wala na. Tuba na ba sa tubangan? Ganyan. Kain. Robo eh, sipog na bisa. So hey, what's up mga mengs? So karon is nibalik na pud mi diri sa ilahang pinakataas ni building char. Nibalik na pud mi diri kay pagabi so very tugnaw diri karon is the weather is calm. Karon guys is siyam si tinsig picture na ko nun niya. I'm with EJ. Di dapit ang kuan. Ano ba ka? Yael. The size. Ambil Nabi. Play-Go. Yo. Anyway, sana. Bye-bye, El. Yael! Sapa ka na Yael eh! Yael! Yael! Ate, wait, bili din.
Selena Gomez Cooking Show. No. Ang bisihan mo dahil. Ako din ba? Ay, gumagkaon. Try. Ikot ka dili. Kaya ni mo muna og. Ano tamak tulog. Ay, kapaliwan tayo kita. Wala. Sige, wait lang ha. Go! Di na pwede ang kasan. Dito. Lindo ah. Try. Continue. Continue. Relax lang. Relax lang. Balance ka, mangusog ka diha. Di pa feel na kanimo mo na rasa. Pero dili ginaulaw. Wala isog dito bata sa rasa. Okay na, joy ka he. Dito na mo, ayoko na nila mahay. Abot yung school. Try ganun. Makanggapal mo dyan. Ay, try ko no. Buhi ang mga nobela, dili pedal. Okay na lagi na din naman tumba. Okay, ayaw ko pa pa lagi. Si Kari. Si Kari pedal. Ge. Try. Awa, awa. Ayaw lang pagkukod. Manukot. Picture man. Go, 1, 2, 3, go. Wow. Ayaw ta na sa buslok. Ay, nasa ubos. Anak lagi yun. Wow, kapaspas. Relax lang ma'am. Gadali oh. Pero mas lingaw ka rin ngayon masakay na. Okay. Gihunong. Why break, guys? Okay, 1, 2, 3. Sige, go! Dua! Asa ta mo kanod? Raman namin. Kami di bunot, wala milabot na. Amil na nanon dito sa dito. Bintala ato sa agon ng pikas. Tawala ko. Walay bayad. Lakaw. Kuano tayo? Nitch. Tawag ka, Nitch. Hindi na to. Ano na bilhin dito?
Okay na kaya, El? Oo daw. Oo daw. Okay na ka?